and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Suwayan lang nako kanang imong gitambag diri nako. Tanaw nako og makaya ba nako og ulo-ulo kanang tiguanga. Makaya bag head. Sige. Ops. Oh, di Kanang, ops. kanang pung nga tiguan, mo na angay ni mong likayan. Okay? Ayaw sige gamit anak. Kay di na siya mayo nga sa mga kanang maminaw, di na mayo. Labi na gina ni Budiday, di na mayo. Okay. Salamat kayo sa mong tambag show. Bangag sa ilaw. Oh, come on. Wa ko makasabot nimo. Dili ingon anak ka sayon, Mir. Human na to gitakda ang adlaw sa atong kasal. Unya, dali ra kay imong isibog sa laing adlaw. Nganong masuko man kang gipasabot na naman ka sa kong punto. Ang ako ba? Ang ako lang. Nganong mag-agad bantas imong ginikanan nga kita may kaslon. Dili man sila. Dindo nangayo ko sa lawom nimong pagsabot. Natural lang nga may ubos si tatay tungod kay di man ko ni mao ang tinud-anay nga atong gikasabutan, di ba? Kana maunay nakapait diha. Ako, lawom kay kog pagsabot nimo, Mir. Pero dapat patas lang unta. Sabton sa nimo ang akong bahin. Gisabot bitaw di ka, Dindo. Suma. Kung wa pa ko musabot nimo. Dili unta ko mutabang og gasto sa imong mga problema ron sa imong mga negosyo. Og dili sa unta ko mugasto sa tanan para sa atong kasal. Unya karon nga mihangyo lang ko nimo nga isibog lang nato og laing adlaw ang atong kasal. Ingon ana na imong gipakitan kina iya. Oh, waman, Mir. Mihangyo lang sab ko nga dili na to kuan ba? Isambog ang mga personal na to nga problema. Di na to isagol. Kay misaad man ko nimo nga kanang tanan akong nahuwaman nimo, ako man gyud ang bayran. Wa ko magtinguha nga imo kong bayran Dindo. Ang ako ra yung hangyo nga isibog ra gyud nato og laing adlaw ang atong kasal. Di naman gud unta kinahanglan ba? Kay wa man gud ko'y nakitang rason nga angay ginatong isibog ang adlaw sa atong kasal. Oh. Kung dili ta magkasinabot ang bahina Dindo, mas maayo pag dili lang una ta magpakasal. Ha? Unsa to, men? Dili na nako usbo na akong gisulti Dindo. Basta mauna to. Way mahitabong kasal naton duha. Unsa? Oh, imo na ne. Naibaw kong nagkinahanglan ka ini. Bangag sa ilaw. Sao man na nako taon, oy. Aon sa man. Di ka ini kay ako lang ning isod og balik sa kong bag. Kadiyot. Aw, lagi. Kadiyot na. Kadiyot nang IST Budiday. Ambi og salamat kayo, ha? Bangag sa ilaw. Salamat sad kaayo, Toribio, sa pagsampit nimo sa akong ngan. Pero gimingaw ka tong tawgon ko nimo langga. Lagi. Bayano. Aw. Langga gyud bangag sa ilaw. Ay, abi ni mo, di gyud masukod ang akong kalipay nga nabanaw kapag balik. Gidong o gid sa Ginoo nga akong mga pag-ampo. Pasti lang Budiday. Lagi. Ay, ngayon mag-istoryahan na yung nata ba? Aw, sige, kini da. Sige, mag-istorya ta to review. Gimingaw nagigay ko nimo ba? Maminaw, ha? Kinahanglan nga maminaw ka na kung maayo, Budiday. Oh, minaw. Para masabtan yun nimo nga kung isulti nimo bangag sa ilaw. Oh, unsa man na to review. Wala lagi, kapay lagi mo. Bangag Sinilubot, pinta yun. Kuan ba? Hakbin. Ang tinuod, Budiday, ang sod sa lawas imong bana, dili na si Toribio. Si Arturo na. Bangag sa ilaw. Ha? Unsa goy Arturo? Siksikas mata niyang kamot sa pangut. Ayaw lagi. Ay, Tagli- Randi, Sugod saan mo, niya akong lubot. kamot nga Sugod atong mo, magyupadrong.
Ay, gani pag kumidrag ingon anak Toribio. Oh, Huh? ayaw bag kumidra ba? Uy, tinuod lagi nang akong gisulti nimo. Di, uy. Ha? Tinuod. Si Arturo lagi ko, si Arturo ko, Arturo Pawikan, bangag selong. Lakalain ni mo, Toribio. Ay. Oh. Nga nung usbon mo ni mo, imo pa nga nga, si Toribio Dulit man ka. Tuloy. Dulitan ni karon. Ako man kang bana, oy. Ay, anak, Sumang ka. pinagay agud. Sus kay Bana agud. lagi tika. Ang lawas na lagi ang Toribio, Ah. pero ang kalag si Arturo ko. Dili bangag lagi ka selong. mo to. Oh! Dili lagi si Toribio lagi ka. Gaya sa kuno sabton ay si Arturo lagi ko. Naday Bangag selong. ohomok. Hey, bala ka. Si bala ka. Bala ka. Basta kinsa pa yung sulti nga pangan, basta kay ikaw ang akong Toribio sa akong kinabuhi. Bala ka. Ngas baya ining tigwa nga bangag sa ilong. Nanasan. Uy. Timot. Eh, udah ketagak ko rin pusiso, matagak. Uy! Humuta eh. Ayaw gani pagkakus na ko ba? Humuta eh. Ayaw ba? Humuta eh. Gaksan ako ba? Ay, lagi. Naunsa ka ba? Gina ba? Boy, ko tribyo ha. Gina. Na tribyo ang hahag. Naunday. Ayaw rin pagkakus na ko. Ayaw, nanasan ng ngut. Ahak, ini budi. Hagi ako. Sabla, ikoy. Hagi ako. Ngahilong na budi. Hagi kining. Bala ka. Nanasa bala. Diti ka buyan. Kung di ka mo kiss na ko, Toribio. Bangan sa ilong. Wisit. Wisit. Panuway! Sabi, tabo din. Naglagot ko ni Mirasol. Giinsulto niya nga akong pagkatao. Yun sa ka niya. Giingnan ko niya. Nga di lang kuno ihinayon ang among kasal. Sa? Pero nga naman din, ha? Nagaway mo? Namugos lagi siya nga isibog lang kuno ang adlaw sa among kasal. Aw, mauday na inyong gawayan. Nasuko ko, Joe. Nasuko ko. Kaya mo ko ipasangil ang iyang pamilya. Huwag ko makauyon ini. Huwag ko mauyon siyang gusto. Gusto na ko nga ihinayon yun ang adlaw sa among gikasabutan. O ba? Una, Uy, ha? muto nga siyang kasuko sa nako. Giingnan ko niya nga di lang kuno ihinayon ang among kasal. Uy, pagsugot na din. Wa ko masugot. Wa na may nunoon siyang tingog na ko. Uy, pita. Uy, ha? Usabay but pasabot na din. Buwag na mo ni Mirasol? Ha? Dindo? Ngano naman sa kang mugot mo kay na imong naong. Naglagot ko, Ming, uy. Kisa may mugi kalagutan. Naglagot kong dindo. Uy! Milagro! Naglagot kas imong pamanhunon. Di na ako si pamanhunon, Ming. Oh. Way mahitabong kasal namong duha. O sa to? Why mahitabong kasal? Ako siyang gisultihan nga dili na madayon ang among kasal. Imposible, God. Nga naman, sa maday na hitabo ninyo. Naglagot ko? Oh. Kay gusto man gud niya nga iya ragi matuman. Og di siya maminaw sa akong rason nga isibog lang unta ang adlaw sa among kasal. Mara na inyong gilalisan? Ming, di man ko gusto nga singkasingkahan ko. Yun sa man kaniya pagsingka. Nasuko lagi siya nga akong isibog ang adlaw sa among kasal. Di man siya maminaw na ko kay gusto niya ang iyang matuman. Yang gusto may matuman. Ay da, gihasulan ko, Ming, uy. Ilabi na nga ako rin naglihok ining tanan para pag-prepare sa among kasal. Mani akong giingon ni Mumer. Kung ingon ana manggani ang batasan nga gipakita karon ni Dindo, unsa ni kahapon makasal na mo. Di na gyud unya ka makalingkawas niya. Wa man untay kaso nako ba nga ingon ana ang sitwasyon niya karon. Ang ako lang ba nga sabton sa di ang akong bahin? Para nako, Mir, nalipay ko anang balita O nang hinaot ko nga imo gid siyang buwagan singpit. Basin baya ha sa sunod adlaw muhumok na sa imong ilong. Na, ambot lang. Basta kay naglagot ko niya. Klaro ha baya gina, Mir. Kay kun imo nang tinud-o nang imong gisulti, mas malipay gyud unta ming tanan dinhi.
Unsa man namin mo isulti riming. Kuan, tay, nay. Gisultihan na ba mo ni Mirasol sa balita? Unsa man day balita, Ming, ha? Di na lang kuno idayon ang kasal ni Mirasol ug Dindo. Unsa? Unsa gid na yun? Di na kuno magpakasal si Mirasol ni Dindo. Uy, tay patay paragod. Unsa man kuno rason nga dili man idayon? Bitaw. Naglalis kuno silang duhanay. Kay gusto man gyud kuno unta ni Mirasol nga isibog ang adlaw silang kasal. Nya kay di man kuno mosugot si Dindo. Unya nasuko man kuno. Mo nang naglagot si Mirasol. Unya iya na lang gibuwagan si Dindo. Mao na. Oy, kamabaw bagod ang rason na god. Mataglawom to. Mao na ilang gawayan. Oh, moro mo na gisulti ni Mirasol tay. Hain man ron si Mirasol. Na siyang kwarto ni Pahaway. Ay, way kalaki nga balita. Oh, may kalaki. Wa di ka lang. May kalaki. Ato nang paminahon si Mirasol, ha? Kung unsa gibugat nga rason. Basig na apay laing hinungdan kung ano nga nakahukom si ana. Hanap na. Bitaw. Pero tay, sa akong pangagpas tay no. Di pa ginaandam si Mirasol nga magpakasal. Unsa naman lang unya ikasultis mga tao kung ingon ana ang mahitabo riming. Kitang tanan may mauwawan ana. Para nako nay. May rasab na uy. Nga di ba dayon ang ilang kasal? Kaysa ana nas kauwahian ang pagbasol. Di ba? Para nako, di gyud tako si Dindo para sa akong igsuon nay. Wa gyud siya angay nga mahimong bana ni Mirasol. Pinamamain sita, ha? Mas maayaw ato unang istoryahon si Mirasol kung unsa ginang balita. Uy! Sige ka naghan ko kwarta ni mo to. Tungata. Tor? Tungata. Ngano? Nagsingkumil ta. May na nga doon natin makuot sa bulsa. Bangag selong. Where did it come from? Diin man ini mo. Hinatag ng budiday. Oh, come on. Ako maganin tanang balibaran pero sa mga gipugos magyud og hatag mao nga ako na lang siyang gidawat bangag selong. Oh, come on. Kanugon sab nga imong balibaran. Oh, grasya na ko na. It's grace. Dili disgrace. It's grace. Isa mo naslingas ng grace. Oh. Gisamok ka na ko ng babayhan na siyo eh. Sa nga sula. Mukalit og panggakos niya. May lagakos lang. Muhapit po rin yung panguos labot. Iyara ba na yung iumo na yun ang niyang simons kung aping mga bangag sa ilong. Oh, come on. Ha? Iumod yun. Iumod. Tingali kaliwat na baboy. Ha? Tingali kay iungad man yun. Iungad man yun kaha ang iyang simod. Wag yung kumahimutan ni siyo. Wag yung siyo. Mga nang, nasulan yung ko ining sitwasyon na. Ako siyang gipasabot nga ako si Arturo. Nang huwam ra ko sa lawas yung bana, bugara mas hinong kanahan. Mong kusog kayo, manggakos niya, manguot paglubot, bangag sa ilong. Okay na, Tor. Okay na. Agwantahan lang ko na. Kay makatabang masab nato na si Buday. Budiday. Budiday. Amo na slingan, Buday. Bangag sa ilong. Nakadungog sa ko ka ng mingon nga, Bukaday. Wala siya na sa bukaday. Nanakabang. Mura si Cecilia na. Oy, gitagaan masagag kwarta pang gastos na to. Okay na. Ay, kwartahan na ba dahil ng tigwang nga siyo? Kwartahan kay siyo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Mo lagi na, nga di pa kayo katantong di malas. You're not di malasais. Di kwartahan man siya. Pero, di ka ni makagaba ng atong imo siyo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Ganun makagaba man. Ngawa man ka mangawat. You're not a tip. Ngawat ba? Ngawat. Gihatagan naman ka. Ha? Okay ka duha. Ha? Gihatagan ka mura sa caregiver. Ha? Kabantay. Ikaduha. Nagpaila naman ka niya nga ikaw si Arturo. Unya, mamugos man yun nga padawaton kag kwarta. Accept it. Accept it. Unya, ang masag imong balibaran. Ha? Don't balibarize. Oh, come on. Biyan eh. Bitaw no. Pero, siyo, tabangi lang yung ko siyo ha. Kinahanglan nga tabangan ko ni mo pasabot ni Budiday nga di yung ko niya ba na taon. O in town, di si Toribio ang akong ngan. Ako si Arturo Pawikan, bangag selong. Oh, come on. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!